answer mo, lisod-lisod ni siya, pero English ni siya. Ka-bright ka din. Right. Unsay grade mo? 3. Kamaw na kay English. Kamaw ka, bantay bitaw. Bantay ka, kung maka-answer ka, tagaan kag biskwit. Wow! Okay, larga, nakoy pa-answer mo ha. Unsay English sa mata? Ice water. Ala, ayaw ka bright ka, batay. Next. Unsay English sa ilong? Flies. Nganong flies man? Kaya na may ilong nus. Ala, ayaw mo batay. Next na ko eh. Unsay English sa dunggan? Buog. Oh no. Dili man usara ka dunggan duhaman. Buogs. Ala, bright na jud ta oy. No. Bright na ginakulit ko maestro. Sige. Final answer na niya. Isod-lisod ba na dyan eh? Unsa English sa lubot? No. Lusun. Ala, ayok.